Mga kapuso, atong ila-ilahon ang usa ka proud Mindanaoan fashion designer nga gipasigarbo ang mga Mindanao fabric sa ubang nasod pinaagi sa iyang mga ginadesenyong kasuotan. Sayron sab nato kung paunsa niya gigamit ang iyang propesyon karong panahon sa pandemya aron makalahutay. Makauban nato si Sherwin Daryl Magtulis. Sir Sherwin, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayo man, mayong buntag, mga kapusong Mindanaoan, madayaw. Sir, sa mga kasuotan nga imong ginahimo, unsa ba ang imong masulti nga uniqueness ni ini nga naila kini dili lamang dinhi sa Pilipinas kundi lakip na sa ubang mga nasod? Well, ay kung mag-show ko sa gawas, ang ginabutang jud nako is, gina-showcase jud nako is kung ansa ang ato adiri. Ibang yung authentic na variation kasi aside may like imong kauban sa fashion show is other countries like Russia, kaya nakakauban si Slavoj Zaytsev na talaga he's very famous in Russia. And kayang customer sila Putin na sila ang president ng Russia, so ubang the countries like Turkey, France, and anybody from the other countries, no? So kailangan mo create of something na mo gawas mo stand out ang creation ng what is real Filipino. But then kailangan ko mangita og something na wala sa ilaha. So sa itong the first show ko sa gawas is mo na talk about something Asian, kanang brides of the world. Brides of the world, pero ang touch na ginagamit nako is very Pinoy. So na siya. So na itong last week invite ko sa Europe to showcase my collections. Ang ipagawas nako is something na wala sa ilaha. So kumbaga ginastudyohan nako kung asa ko kung kisang kauban. Sir Sherwin, daghan na og mga naga-advocate karon sa pag-promote sa Mindanaoan fabric. Sa imong part, sir, isip naga-apil ka og mga fashion fair here and abroad. Unsa na ang mga fabric gikan sa Mindanao ang imong nagamit na sa pagpasundayag nimo og mga kasuotan? Last year kay invite ko sa Europe, ang gipagawas nako na mga materials, mga tinalak, mga pinool from the Mindanaoan fabric, mga hablon, yung sa Marawi, basta sa tinalak, mga kung ansa diri, like mga from Lake Cebu, from Tibuli, Pabubo, Tiroray. So mixed culture siya, but more on the Maguindanaoan na gamit yun. Sir Sherwin, karong panahon sa pandemya, isip usa ka fashion designer. Unsa ba ang imong strategy aron makasabay sa trend karon? Pag-start ng pandemic, hunahuna jud ko kung unsay unsay kailangan ba gawin ngayon, unsay bay kailangan, unsay essential, unsay dapat needs ng mga doctors. So kailangan mask, PPE, so headgear. So ang gihimo nako is nag-start jud ko before nag-start ang kanang nagasuuso pa lang sa una mga face mask. Nagsugod na jud ko kimo og face mask. So na-introduce na ko sa akong mga classmates ng mga doctors para at least sa papaano mabuhi pod akong mga akong shop at the same time akong mga workers at least sa papaano nasa trabahoon. So before pa nauso ka ng mga mask na himo karon, pero himo ko sa mga fashionable mask na ingnan pa ito sa mga tao, it's too fun daw, kanang fashionista daw kaayo, kaya karon ang pandemic dapat safety first na siya. Pero binaingon nako, fashion man siya. Dapat we should all try to introduce yung positivity, good vibes, para at paano na mabuhayan ka na hindi despite of this pandemic, na we should always embrace life to positivity lang and be happy and always maging grateful kasi may mga rason din yan. So kato siya, nag-start ko gimog mga PPE, but ang PPE na ko ginahimo like fashionable PPE. So sa kaluoy sa Ginoo, naka-survive me og now work among mga tao kay lisod baya. Sir, nagpabiling fashionable gihapon ang imong mga creation. It's like fashion and safety in one. So paunsa ba nimo, sir, gina-conceptualize aron dili lang kini into fashion, masiguro sab ang safety sa paggamit niini? Yeah. Kana pod ang rason sa ilaha na kailangan safety first, of course. Kailangan safety first din ang unahon. So para at least may konting twist na they will be happy, na maging dapat positive vibes ang tanan. So nabutangan na ako something may twist, something unique, something different na dili lang pod ka sa normal, kanang pagkapagsuot nimo, kanang you'll be happy, you are grateful, you nang wapo, linaw, kanang maka-boost og moral o self-esteem na kahit na medyo lisod sa panahon karon, dapat din na to kalimtan na nagakoy fashion.
na pwede ka mo mag-wear something outrageous na kahit nasa pandemic ka. Sir, kanang imuhang mask, sir, reusable o disposable ba na? Yeah, because it's made of fabrics lang siya. So dili siya kanang malabay. Usable gid siya. Pwede mo siya usable, washable, breathable. Tanan. Dili siya kumbaga useful gid siya. Kay dili man siya kanang ordinary fabrics lang ginagamit namin. So though kahit na ang face mask, hindi siya talagang it's a work of art. Ang akong face mask is parang N95 pa rin ang pattern. So 3 layers siya. So sa cloth, na lining, sa sulod sa lining nakatahi pa tong filter. So safe siya. So kaya siguro ang mga doctors is talagang na-recommend nila na kana akong face mask kay pan man siya. 3 layers naman siya. So talagang safety good siya. Akong PPE, though fashionable siya, close mo siya tanan, garterize ana. So nala siya kunting design, nala siya kunting twist arte para maiba. Dili siya typical na ordinary na PPE lang, suot lang ka, sulod diretso, so kana. So pinag-iisipan talaga para at least dili siya though fashionable siya, though dili siya ordinary, dili siya parehas normal na PPE o normal na protective gear, but then useful siya and you are protected. Alright, daghan kay salamat Sir Sherwin sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping always, sir. Thank you, Jay. Thank you so much. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.